Maria Clara at Ibarra karong gabi samtang nagpursigi si Ibarra nga matuman ng iyang pangandoy nga makatukod og tunghaan sa San Diego, gitrato usab og maayo ni Maria Clara si Clay nga anaa sa iyang poder. Apan kanunay niya kining pahinumduman kalabot sa social etiquette, mga lagda ug utlanan o kinutuban nga kinahanglang striktong sundon sa kababayenan. Apan si Clay maisugon nga mi-question sa dili makiangayon ug kinaraang pamaagi sa pagrenda sa kababayenan. Mong iyang makita nga saga dili komportable ug masuk-anon si Maria Clara. Samtang nabisi na usab si Clay sa pagsumpay-sumpay sa mga habol nga iyang gamiton sa pag-eskapo. Busa mga kapuso, daghan kitang makatunan sa istorya sa Maria Clara at Ibarra. Unsa pa kaha ang mga exciting nga paghitabo sa musunod nga mga adlaw. Ayaw si Piyata ang Maria Clara at Ibarra, matang gabi ka na sa GMA Telebabad pagkahuman sa 24 oras.